Straight to the point. Okay, mga higala to nga balik-balikan gamay. Kining mga gipanghimo karon pulos ni mga lain-lain nga kuan ha, ang pikas-pikas nga grupo do na mga activities nga gihimo. Iyahay ni mga higalag pa kuan ba? Pakita mga kaigalaan nga naamoy power naa sad mi dire, ha? Kining gihimo mga higala sa mga pro Duterte nga naghimo sila Rage Coalition kagahapon, nagtapok diri sa Sugbo. Nanambong tong mga leaders sa PDP laban. Diha sila may gala si former Speaker Pantaleon Alvarez, si Kiko Barsaga, si Basti Duterte, o mga kaubanan nila, o ang mga politician sa Sugbo uban nga nanambong. Pakita ni Dekin nga, nami, na mga tao, back up mis mga tao. Ay mong kiat lang din haog, bataka lang mong, butar against mahigala sa impeachment or unsa pa mo, Paghatag po ni kini nga mga tapok, paghatag ni og warning pod sa mga senators nga ayaw mo kiat din na sa inyong decisions. Labi na kadtong mga senators nga mga re-electionist by 2028, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Kailangan careful mo sa inyong desisyon. Klaruhan ninyo na diha. Otherwise, ni apoy support mga higala si Sara Duterte. Kana pakita na og show of power sana. But sa administration sad mahigala, kining gibuhat po sa administration, labi na mahigalang pressure karon nga gihatag sa mga congressmen, pakita sana nga dunay power na Malacañang day. Ay mo tulibagbag diha kay delikado kay mo. So gawas mahigalang dunay power na Malacañang, akong duda, kini pa ganing gibuhat nila raw ni Senator Bato de la Rosa mga kaigalaan nga doon na warrant matud pa sa ICC, dakpunon mahigalas Bato, wa na nimo pakita si Bato mahigalas pagkakaron, magpaabot ni sa mahigala og dunay change of administration siguro pohon, o di nas BBA may mulingko diha basig adto pa ni pakita si Bato. Straight to the point. Kay sa pagkakaron mahigalas BBA pa nas Malacañang, delikado ni madakop ni padanis dahig. Straight to the point. Na karon sa Bato wa na mo gawas ni. Nya karong adlaw nga mao mga higala ang pagpinirmahay sa mga congressmen sa plenary labot sa impeachment ni Sara Duterte, karong adlaw pod nga gustong palugwaon nila sa Bato, pinaagi sa subpina nga gi-issue na karon sa CIDG mga sukintig paminaw. Straight to the point. Nanay subpina ang CIDG day. Paghauson nila sa Bato gyud. In fact, matud pan John Vic Remulla dunay 10,000 ka mga pulis ang giandam na para mo lugwa ni mga higala si Bato ug asa ni karon magtago. Straight to the point. Unsa may bot pasabot ani ron? Inigawas aning Bato mahigala timing gyud nga padung nang impeachment mo sugod inday paghatag ni og strong signal nga magpa musunga nga gani mo di mo mutuman sa mong gusto man inyo madangatan. Makahatag ni chilling effect ngadto sa mga congressmen o mga senators. Oy, labi na ikaw congressman kadaan kan dunay anomalya daan. Labi na involved kada corruption na diha. Kay kayo na diha ron mga higala. Mo nang di gid lalim sa congressman po doon indekin. Hindi man na perfect na mga congressman. Okay man lang paisog-isog lang ka diha kung naay investigation sa corruption na nya dili ikaw maimbestigaron hala isog-isog ka. Basta importante lang nga dili ikaw may ma-subject sa investigation kay ikaw may ma-subject investigation has kang problema hagin nimo. Kinsa may makahimo ra ni ana ang administration na inaan nila tanan power. Mo nakaron kini mga congressmen aside ana may galang allegation sa bayad-bayad ug uban pa ang pressure ana dili lalim. Kay makitaan ka diha karon dunay lay bisag resibo lang duha ka buok dahil resibo nimo sa imong pagka-congressman nga wa magkadimao diha padak-o na mahigala ila ra batanan. Mo nang delikado kayo. Kining kang baturon nya mi issue na ang CIDG og subpina unsa may bot pasabot ana. Malagmit ka na strong signal na nga diya si Bato tago-tago ni asa dapit ni palugwaon na mo ni anay subpina. Maunay mahitabo ninyo kung musupak mo sa among gusto. Pwede nga kana usa na ka mensahe kay kining tanan inday ken dili man ni kwan. Di man ni timing lang tanan nga kunan. Nataghapan ra dili oy. Planado ni kasamang ki oy. Planado ning tanan mga sugitig paminaw. So kini
Tanaw na to, umugawas ba to rong adlaw mahigala ni gawas ani kay gisupina sa EDG dili ba ni madakop dayon ni pada sa dahig, ha? O mapadanes dahig mga kaigalan maingon na wa na. Mao na madangatan ninyo ha, igibog supak-supak. Straight to the point.